Na-recover sa mga kaigsuunang lumad ang usa ka patayng lawas dito sa Bukirong Bahin sa sitio Umayam, Kasapa, Loreto, Agusan del Sur. Niadtong Hulyo 16 ug gihatod kini sa barangay Iba, Cabanglasan, Bukidnon, pasado alas 7 sa buntag, Hulyo 17, 2025. Sa eksklusibong pakiginabi sa XFM News Team kang Lito, usa sa mikuha og mihatod sa patayng lawas, sigon pa nga mismo ang pamilya ang nagpakitabang kanila nga aduna sila gipangita sa maong area og gikanayon nga adunay nahitabo nga engkwentro sa Bukirong Bahin sa nakalabay nga Marso ning tuig. Kundiin sa maron ang biktima nga giilang si Jonas Gamayon, 39 anyos og residente sa Ginuyuran, Valencia City, Bukidnon. Sigon sa na ibawaan namo sa hitungdan nga naigipangita niya nga pamilya nila sa sulod na damage sa binutanay. Dugang ni Lito nga ang pamilya na sayod nga gilubong sa naisgutang lugar ang biktima. Naay pamilya namo nga miliho nga patay na gyud nga didto dapit kuno gilubong sa kuan Umayam. Subay niini nangayo kaniya og tabang ang pamilya sa biktima og dali kining girespondihan subay sa impormasyon o kumpirmado nga didto gilubong ang biktima nga nakaputos pa og duyan. Sumala sa inahan sa biktima nga si Sigundina Gamayon nga nasayod siya nga miyembro sa New People's Army ang iyang anak. Sa pagkakaroon nakuha na sa pamilya ang patayng lawas og gipahiluna na kining ngadto sa barangay Ginuyuran, Valencia City, Bukidnon. Mga katropa, aron niya kanunay himsugong panlawas, tumar sa Santon, vitamin C. Ang alkaline vitamin C nan acidic mo nga dili hapdo sa tiyan ug ulcer matambalan. Alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Rustom Villafranca, XFM News.